Hello mga balag! Nandito po kami ngayon sa... Oh my God! Copyright tayo. Nandito po kami ngayon sa... Bondari Beach! Hi Mother! Hi! Welcome to my vlog! Ano tatay? Para manuri ko namin. Hi Tia! Kumusta? First video! Nag-vlog ko! Bahala. Basta kita na video. Uy, pa-picture ta, Mama dear. Ma, dali na. Kanya itong ganyan niya. Picture. Witness. Laban nila.
Naunahan ni noon mo. Te, tanaw na te. 1, 2. Oh, wah, utro, 2, 3, go. Naunahan ni noon mo. Te, tanaw na te. 1, 2. Oh, wah, utro, 2, 3, go. Hi! Mana kami nga tungar sa taas. Pagba. Narago no? Welcome to my vlog. Like and subscribe our channel. Kapanag! Thank you! Mga tututi! Kami na lang! May nagatunga! Ang puti sa akong bag. Ihub, tanom ni Kuya. Malaki na. Itong last tree planting nito. Tree planting. Kuya, gibidyo ta ka okra. Hi! Welcome to Bundari. Thank you. Pila man ni ka stairs, wala akong gihap. Emang gihap. Pila na ka stairs? Bye. Ano
Tinatad ko na adlaw-adlaw. Ikaw pa'y nakada. Agoy. Nagalik eh. Na-practice ko kahapon. Oh, Armok! Hindi naman zoom. Pinaka-zoom na pala yan. Sige pa. Dito pa. Ito. Kaya pa. Pwede na. May na-picture na. Ma! Te! Wala pa. Hi, Tia! Welcome to my vlog. Hi! Hi sa inyo! Hi! Hi! La, mga tupata oh! At tupata! Ha? Lagi! Wow! Spectacular! Sa imo, yung sakyan ha? Kada ko ano? Kada 12 minutes. Hi, Cho! Hala ka, Cho! Hala ka! Uy, dagat naman dahil na. Kapalumpon na rin siya diha. Ha? Muna, sakto dyan na pang-abot ni mo dito nakain. Nag-alis 10 na, yung abot mi dito alas 3 kay mga dagag ulitaw baya. Moday ning abot! Kay na! Dili na day dagat ning adto! Grabe no, 5 hours baktas! Makaligo lang ito sa lumpon. Abihaw? Atong lote, Abihaw. stil, narika, kami mga kuan mga Pilabaw ang amo dito sa Negros kay 8 hours kami gikan sa amo niya tubig lungsod. Di, Laklayo kay po first natin. time ang puto na mo nakabaktas mi layo Pero nga karon, buntod highway na na init ang- pag jud kaayo. Lagi ka mga serious mo dagko. So kanon ay Grabe pa ng utso ka oras. suras bitaw. Di kay buntod man. Dili lang ingon ani ka bungtod ka as Mayo gani na din kay karsada na. kakuan ka na sa Cebu makita nin mong kanlaon. Kanlaon, manakbas, bata ko, ano ko. May gani na din sa may gani na karon kay karsada na sa una. Wan kanang Kuha na yun, usara ka da. oh kaba pa jud ang agi. Hi! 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 Welcome to my vlog. Hi! Welcome to her vlog! And subscribe. And please click the bell button to update. Charot. Daghan na sikos at kasunis Sa oy. tabi sa ako dito sa ang iling di ay. Kinsa? Ito ba sagdanan, lingkod po siya Patag-up ko. Ay, sa San Dionisio. Nasa Indonesia. Luwak dahil sad, no? Oy, kuya!
Sakaw mo na ito. Na. Mangulagan! Mangulagan! Medyo mahangin na siya. Sunset, mag-sunset naman, diba? Yeah, size na oy. Oh, lagi ko man. Naman kayo. Ayan. Tarik na daan. Matarik na daan. Dali na ma. Gunit mga kaibigan. Senior citizen. Ma, okay ka raga, ma? Ate, kumusta? Kumusta? Angos. Gihangos na. Gamay na lang. Sabi. First time nakasaka. Parehata. Unami. Oh, kinailay doy. An, kumusta? Ikaw siya. Tay, kumusta? Opo. Lamanayo man siguro nito sila. Enjoy, be! Enjoy! Ano tayo man. Lagi? Human ang akong dito. Wow! Manayo mo, gang? Daoy ka nice bas ilang sulot ay. Wala. Manayaw mo. Tagasa day mo gang. Balagtas eh. Ulo ka cute ba nila uy? So nice. Hi. Hi. Tara na day. Teka na, nalagos na pagin. Murang gaginawa sa to. Wala, nangaula. Barok tatapos. Nagyagas.
sila o pinatistan sagi. 1, 2, Oh, yan na mukha. Ganun mo katingog. 1, 2, 3, Barangay Kasuso. Ay, one na tako barangay Talisay. Barangay Barangay Kanbagtag. Alphabetical. Pagkaon eh, magiging sa kanaon. Organization leaders.